Nag-abot ang mga kandidato sa syudad sa candidates briefing ug peace covenant signing sa Davao City Recreation Center kaghapong adlaw Marso 26, 2025. Kinisubay sa nagsingabot nga May 2025 midterm elections. Gipasabot sa Commission on Elections ang regulasyon sa piniliay sama sa vote buying ug vote selling ngogot nga gidili sa Omnibus Election Code. Ingon man ang hustong pagmuntar sa mga campaign materials. Tumong niini nga mahimong patas ang pagpangampanya ug makabot ang kahapsay ug kalinaw nga piniliay sa Davao City. Mitambong ang mga kandidato gikan sa tulo ka congressional district sa Davao City aron ipakita ang ilang pagrespeto sa preparasyon para sa local elections nga giorganisa sa COMELEc kauban ng kapulisan, kasundaluhan ug local government units. Anaa usab ang mga civic organizations, religious groups ug uban pang sektor. Gihimo ang candle lighting ug interfaith prayer nga nagpakita sa importansya sa moral governance ug voter responsibility. Dayon gisundan kini sa recital sa integrity pledge ug peace signing kung asa mipirma ang mga kandidato aron ipakita ang ilang dedikasyon para sa matinud-anon, hapsay ug violence-free nga piniliay. Gitapos ang aktibidad pinaagi sa Unity Walk padulong sa Davao City Police Office grounds nga nagpakita sa panaghiusa. Ingon man ang pagpalupad sa mga langgam isip simbolo sa kalinaw. Pagasugdan usab ang campaign period para sa mga lokal nga kandidato ugmang adlaw Marso 28, 2025. Dai Libong, Newsline Philippines, stay safe.